Gusto ko na kaginahan? Ha? Gusto ko na kaginahan? Ha? 1.7 na, 1.7. Asa naman ako sa gibo. Ate. Hawa diya, sige kagpayag kwarta na ko. Hawa. 1.7 na sapato sa igarag-garag 1.5 rehata ka. Na. Gara-gara. Ako pa yung hadlok-hadlokon. Sa mawawa ka siya. Dikit-dikit yung sa kuwa. Basta na kay payoon ba? Tigi kay kakasamok. 1.7 na. 1.7 si mong kunot. Kana yung kuha natin, kuha mo na sa una, ti Amalia ni. Yo. Ya. Ya, isa may nag... Sip-sip yung kay kasi mo ate. Wala, napatakar kang istorya. Hawa. Gatag sa iya. Hatag si mong kunot. Ang kabalo magagiyahan na. Kita mo pagatag. Damay-damay yun, pa rin mo ng lain tao. Ikaw rin, butang-butang istorya. Hawa dyan, nakbahawa ba? 1.5 ba? 1.7 ba? Mura ka nalibang kong kwarta na. Sultihan ta ka. 1.7 na. Ikaw gara-gara. Karaadlaw na lagi kag ingon ana. Tulison niya karong 22. Tulison, nagtimaan ka ng 22 no? Mao pa gini pagkalunes, nagsige na kagampo og kaning kuan, nagsige na kagampo og Biyernes kay di ay ang 22 imong ginahuna ining sweldo nako sa Facebook. Mag-atang jud ka no? Paghuman ana, ha? Di ka mahawa dia? Di ka mahawa dia? Di ka mahawa dia? Basta kuha na 22 sa 5. 1.7 ma. Mansipis mo kunot. Wala ko budget. Hawa. 1.7 yun ma. Huwag ito mabuhat. Wa bitaw mabuhat. 1.7 Ikaw. yun siya. Pwede ka bibig akong magkabaos ko. Gusto ko na kaginahan? Ha? Gusto ko na kaginahan? Ha? 1.7 na, 1.7. Asa naman ako sa gibo. Ate. Asar na lang kapag nako. Sige. Sige. Blik ko. Da. Naluan ko tayo? Da. Naluan ko tayo? Da. Arbet. Pildi Na, dia, si mong naong, nipilit. Di hara ka mapildi na ko. Tuo ka. Muna ako ang buwan. Secret weapon. Da, tanaw, secret weapon ako. Da. Kusgana.